Saan yun? Asan ko malibang-libang naman kaayo ko. Ngunit kayo ko asan ko lugar kami. Wala dagway tao dagway dire. Nasuwan bay. Patay ko ani ron. Patay nasakpan ko ani niya. Mama ka ng libang. Salat din eh, kani ba? Ano man eh? Yan ako, ngayon naman ka ng libang. Anay, naana mong guro kay sakit. Anak ko, naano na ka ng libang. Bago ko po tayo eh. Lusaan eh, dalon na ba sa kung kailang ang bularyo guro? Yeah, boy. Dili kay Kwan, kaya ko sa naibutang ari. Uyugon di ka, ato ta sa bularyo. Hala, unsam ni? Hala. Tanga! Pinsa? Lako kita lang. Unsa man lang sila? Ha? Balik ka kay Pedring. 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 Tanga! Ano kasamok-samok man ka? Ha? Ano kasamok-samok man ka? May patambal ato. To. Tay Pedring. Tay Pedring. Oh, Nata ko patambal nimo. pareha dire palapsa. Alin na mo dire? Ay biskot bungol man di ay. Kinsa may unahon na kuan lang doa. Kini tatay, tatay kini. Importante kayo. Oh, sige. Tanga. Hoy, tanga. Oh, Kakita ka to kung sungkod ato kwa. oh sige. Kapila po tong katong akong kuang mahiwagang bra dito nga katong sa kuan ni kuan sa akong lula pa to. Asa to? Kuan ito kwa si kinanga diha. Oh, ta. Ikaw ra di mo ko ilabot. Kuan ito. Wala ang bra. Sa naman to, no? Sa pa na. Oh, papa. Rak, ana jud. Sugod mga kapatid. Tayo. Drink. Kana ambi na kung sungkod ambi. Isuot na kung mahiwagang kanang brasa kong lola. Sige. Para magsuot. Sa may sakit ni mo daw. Aw. Gipatol ka daw. Basig nagkuang ka niya, naligo ka dayon. Kanang nagjakul ba? Way problema na daw na ako'y tambala na. Tanga. Ha? Tanga. Ha? Kaliya kog tang-tanga ni kong branga bandanas kong lola be. Oh, sige. Ay ako na itambal are. It was at this moment that he knew. He fucked up. Kuriana ka. Uli anak ko. Sige. 500. Wala ko'y kwarta. 20 ra, 20. Wala. Ay, lagaw to libre rayo. Salamat, tatay. Salamat. Eh, Salamat. At sige. Salamat. Ito na bayad sunod ha. Epektibo gining bra ni Lola. Tanga, ibalik kong taon tanga. Hoy, tanga, ibalik kong taon. Oh. Tarong ang taon dak. Balik lagi na. Ana, na. Ano, day? Tarong ang taon. Next nga pagpatambal na dollar eh. Tara, tatay Pedring. Lingkod aray dong, lingkod. Sa may sakitan eh. Bungol na siya, Pedring. Bungol. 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 Tanga. Oh. Kuwatang mahiwagang kutong balsito ba eh. Sumturon. Sugod mga kapatid! Tayo! Mayang. Ni Yod.
Mayo na ika sa ani kung mahiwagang cotton buds. Kwe. Tanga. Paliyaw kong hawi dari kung mahiwagang sungkod be. Kay ako rin Ha? tambalan. Paliyaw kong hawi dari mahiwagang sungkod. Ah. Kinanga dia. Tarong. Ipungal ng buwangan eh. Ya, okay na ka? Oh, ayaw na ko, nakadangog na igo. Salamat na tayo, Pedreng. Walay problema. Salah maron. Tanga. Oh, Nangutot ng food ka? ha? Nangutot ka? Isa man. Bawa kay tain, nangutot ka wala. Wala. Tigo kay kantay ay. Nalibang ka rin ang wakarilo na.